Inahan ug anak nga lalaki patay human gipang dunggab sa amahan sa Damulog, Bukidnon. Gingong naglalis ang amahan ug anak mahitungod sa ilang manok pangsabong nga misangko sa dugoong panghitabo. Nakaalerto si Cyril Chavez. Dead on arrival sa ospital ang 54 anyos nga inahan. Samtang nadala pa sa ospital ang 34 anyos nga lalaking anak ni Ine. Human nga gipang unay og dunggab sa ilang mismong padre de pamilya sa barangay Kiraon, Damulog, Bukidnon. Matod sa PNP, nahitabo kini pasado las 8 sa gabi adlawng Lunes. Base sa investigasyon, gikan nag-inom ang amahang sospek kinsa giadtuan sa anak nga biktima nga miresulta sa ilang panaglalis. Ang hinungdan, giingong nasuko ang anak sa amahan tungod gisabong ang gamay ni ining manok ngadto sa dagko nga manok. Miuli ang duha sa ilang panimalay kung asa misangko sa pisikal ang ilang away. Kamulo sa pagkulatan niya sa iyang amahan, kining amahan sa pagdepensa sa iyang kaugalingon, gikuha kini og hunting knife nga usab sa table, no, ang sasulod sa panimalay ug didto iyang nadunggaban. Iyang nadunggaban ang iyang anak sa kuto-kuto nga bahin o sa tiyan nga bahin. Pagkakita sa inahan sa nahitabo, misulay kini pag-uwang apan nadunggaban sab kini tumong sa iyang dughan. Dead on arrival sa ospital ang inahan, samtang kritikal ang anak. Apan paglabay sa pipila ka oras, nakabsan sab sa iyang kinabuhi ang anak. Daling gidala sa mga barangay official ang 65 anyos nga lalaking sospek kinsa miangkon sa krimen nga iyang nahimo. Kasong parricide ang atubangon sa sospek kinsa ang iyang nahibiling anak nga babae ang mahimong reklamante. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa sospek. Pag anaa magud kita sa espiritu sa ilimnong makahubog, no, aduna gyud mga butang, mga desisyon or mga actions nga atong mahimo nga dili gid ka ng something gusto nato or voluntary, no, dili wala kita sa sakto nga panghuna-huna. So dako nga butang nga ang kining pag-inom ato na lang likayan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.